Ano pa yung touch move? Na, pakita mo touch move na eh. Awa na apil at tiduli. Pilala ka ng gamot. Pilala mo ng gamot. Pila gulo. Hi everyone! Madung hapon. Ako na dahil po ni si Mama Alex ug si Aliana. karon day guys, mag-prepare na po mig among sa daanan para panihapon. Panahon na ako nga, daday hinatag nga, kuan ba, opo, ang among dyan. Haning lutuon kay, May iring ma. may iring. Halin sang sagulan o kuan guys, yeah. Pork. Kuya gamong pork kay, ang sidlan na ice cream. Sidlan na ice cream, ja karne de sud. Alas 6 na. Gikan pa mo gimis-ubos guys. Kaya nag-upload mi. Arang paita darig signal. Pila pud mi ka oras mag-upload. Abutan pud mi. Abtan pud mi. Kuan nga 3 hours. Parang sa 4 hours isa mi maka-upload. Arang paita darig kuan guys. Nami pakit wifi di ay. Kuan pud na time nga di maka-signal. Jadi pud maka-upload. Hinay kadyo. Opo, kaunda ni ha. Sinang gisahon. Opo, kalabasa. Ay! Guwang naman dia ini. Kuha ni iso. Papalayan ang guwang dabong ma. Lahi. Kuha ni iso kay guwang na. Mansanin niyo sa lahi ma. Different. Uy, ginawa ko giring. Madungan ako ng giring, Aliana. Kamay ra din ni siya, kung maluto na. Opo, kalabasa. Ma, palayan. Alam mo po kalabasa ma. Yan mo. Hindi. Ini sa bakani, ini ba kani siya guwang na? Ini ba kani gahi na? Saan yung katawan yan? Saan yung katawan? Papari ma. Kaya nga naman sa pare. Guwapo man ma. Hi ka pa pare mo. Ay, papari. Magluto ni og sudanan. Mayroon ba liksi kay gilantan? Sama? Gilantas liksi. Gilantan man ma. Wow. Opo. Dari guys, ako di kasagaran magluto.
Nang hiwa ko fork. Ano ba ito din? Ano? Ano mga po? Boss. Ano ba ito? Dito sintir. Ay sa? Gapod pa na ron. Ito yung ilo ko. Kuan, upo. Buta nga hiniwang karne. Magba. Batong. Di, upo. Upo. Upo ba? Haman ko hansian. Ilan tan? Haman. Taas. Oh, Jose? Oh, batan ko. Doktor na kay o kay ubo. Sige, tungat si. Guys, mga dayang na-harvest karong adlaw, gahapon nagang na-harvest ang gibaligja. Karon amo ra ni sidyang luton kay di pa daghan kaad. Hi everyone, madjong buntag. Ako na depod ni si Mama Alex ug si Aliana. ug si Ixian. mag-prepare na pud mi guys og among sudan para paniud to. Unja, manig balatong is life. Kaya daghan na mi batong dari. Kada adlaw mi mag-harvest. Unja, yan, nakapalit ko kong ubod kasi maka-relate daning ubod. Diya may nanuro yung ubod sa gising putos. Ang aning adubuhon ron. Kaya, hindi mga bata diya. Kaya pili-pili ha. Kuya, Mas Aliana. Anong kuya mas Aliana? Anong kuya mas Aliana, Lexi? English. Ha? English. Kaya glass. May tao guys. Na ako'y daghang batong dari. Nga. Gahapon halina na day ko. Pagbalik di ako gahapon ng batong. Wala man ko nag-film kay nagbitbit ako sa batong para ang suroy sa ubos. Di ara mas kalsada, nahali naman. Damay nakakita ba nga nagbitbit ko na nagmotor. Palit nila. Wala ko ka suroy dito sa bus kay dapas daan hali naman. Kaya mga tanaw yan ah. Love you, Ma. Love you. Musan ka kung naulit eh. Musan ka sa? Murag ka mo yung net. Sidulit eh. Dubo ko ni na ha. Hala, nalagi kinatkutan. Grabe si daghan nagbungag ang batong ron guys. Adobo ko og kalma ha. May pili-pili o sudaan, Ma. Very good, may pili-pili sa daan. Kaya managing may pili-pili og sa nas lamisa og sa ibadyan ni mama kanang di namili. Mamili o sudaan, Ma. Sa may piling sa daan. Buwan. Buwad. Ma. Ilaw mo kung kuduto, Ma. Shout out sa Uncle Dudo. Mingan ko sa Uncle Dudo. Kaya na kas video. Hi, Uncle Dudo. Mingan ako sa yana ni mo, Uncle Dudo. Aray! Ma, anis asan kung Uncle Dudo makidati, Ma. Bawal sa... Wade ko kapamubos buwak ron guys. Bantaga kay. Gandaran ko sa hang migraine. Grabe yung sakita. Ma. Grabe yung sakita sa ngu. Sukan ako sa sakit sa ngu. Dudo, Ma. Ha? Nasat mo Uncle Dudo, Ma. Hala, ang birthday ng Uncle Dudo, July ra ba? Hapit na. Mag-ready ko dyan yung among sa daanan para paniod to kay si Mama Julie o si T-Reverse maabot karon. Yung sa mo abot sa si Julie, Ma. Karon. Hapa na day sila, Ma. Napas biyahe. Ilang ubanan si Uncle Eric, Ma. Nadi lagi. Hindi pwede mo ba si Uncle Eric ni mo kanay trabaho? Ma. Love you, Ma. Love you. Ganang pala, laslagan sa si Julie, sa si Esther, Ma. Lahi. Ay. Bye, Ma. Nga si Lexi. Meron. Yung sabi mo, Lexi.
Bakal mo kayo mga siliksi. Mara ko nagmi ka mga siliksi. Nagnanaman ka lang niya. Asama ko mo sayaw. Ha, nagnanaman yung purma. Ha? Ay, guwap. Mama ko Amerikana mo. Mura ko sa Amerikana na eh. Sana all, mura Amerikana. Diyan guys, nalipay din may karabuntaga. Kay seleksiya na ulian na diya. Praise the Lord. Nawa nagdagdan na. Ma. Kaya nagplano man kami gipa-check up ni si Jab. Diyan kay alas ginawa na po din balik ng ilanat. Kung ano na itong ilanat B, lagnat laki. Isa Lagnat laki na to. tablet, ma. Magmong tablet. Nadia, ma. Ay, turn. Isa, nay. Hindi na tapos na ikadungag. Kasi buhol si siliksi. Kaya ako mga pinit si kayo mo First time po ko magluto nga ni guys, nga isagol ko nun yung ubod sa batong. Si Mother Earth po na England, nga okay ra ko na isagol. Adubuhon mo ko na sila parehos. Naglabing-labing na rin po sila. Si Lexi si Ayana, ang grabe niya sila ka-close. Hindi sa iPod, mag-away po niya, parang sarap. Ano yung lutoon guys, karon. Ma, Hmm. kang bata, nagbing-bing, ma. Gabi nag-utang kukuan. alin, inang ko kami, tambaw na mahal. Madyo, very good. Nga lagi na kuan. May tambal basta na hilanat. Sabi ko dan mapin ko japin. So guys, magluto sa kuan ni guys. Bata pa maguras, tulaan na ni prepare daan. Hindi naman na tawag mo magluto na ha. Magluto pa sa maali ha. Doon mo tala mag-TV ka. Please, Lexi. Sa guys, magluto sa kuan ni. Ubot. Kaya nakarilit gana guys. A few moments later. Karot. Ano ah. Nanawa tatiri. Ayaw rin, apil din kamot ha. Tapi sa kabata diya mga kugihan Ayaw, niya. apil Very din good. kamot. Sa iring. Dali ka, di ba mo ka, Kana lang. di ba mo kagawas kayo ni Uwan nga na mag-color na laman mo. Na. Hayo maduli. Kana. Hi! Aris ako na rin mag-maestra-maestra. Dali. Kana. Iko. Nanay premium yung dya, chewing gum, Uy, sama primo ka, ma. bubble gum. Medyo ha. Latik. Ate, ipagawas ha. Awat ay sa. Latik ang premyo. Dali. Nakuha na nga pa yung medyo ha. Ate, ilapa. Ari babong. Ngala. Anong color sa carrots? Ikagsipan mo. So, Dara po panda, dara po sa labi raba po. labi po. Grabe yung tugnawa na ron. Ayun na, pila. Gamot man na si Ring. Garira. Lag mga itsuras mga tao to, sa isa, nag-edit. Da si Mayor. Nagok. Kutiri po. Mayor, nagok na. Das mother. Uwan lagi dari guys. Mag-edit po ka, Nay? Nama pa yung touch move. Na, pagkita mo touch move, Nay. Awa na apil at tiduli. Ah, pila naman ng gamot. Pila naman ng gamot. Pila gud. Ano ma-exercise mo gamot? Awa na gising mo na. Sabi na na. Ito, pagkagabi at bag news. Okay, basa ng kagad daw.